Samtang ko kabasa igsoon, niini nga dokumento ha, daw akong nakita mga kaigsuonan, nga dili basta-basta kini nga contradiction. Dili basta-basta kini nga konflikto. Bueno, sa gitawag og freedom of religion, freedom of speech. Okay, dan salamat didool ng atong moderator. Okay, daghang salamat Brad Mitchell Pindelio sa iyang kanang pagbalik diri sa may balita. Paiso atong ipasabot na atong ligo na kaning ato dili ni sinulat ni Brad Sok Fernandez dayon atong panasiringan dili Bible sharing ni ato ipasabot niya. Unya, kitang mga Katoliko nga nag-celebrate aning iyang kaning iyang kalag-kalag, bot niya pasabot nga itang butan tiyang dunay katungod paghimo sa iyang ihimo nga ngalan inim sa mga celebration ang katungod sa dili mismo ang ang dili apil sa celebration o wala ma-apil dili kauban sa Katoliko, may mugubad-ubad mo na mingon din siya na dapat dili kalag-kalag. So, dili ka maka-question sa okasyon na. Wala kay katungod, muhatag o mapusok mismo nga nag-celebrate may katungod mag-portrait tao, muna ilang ihingalan, muna yung ihingalan sa mga celebration. Pero wala tayo katungod Basig bagay ngayon si Brad Mitchell nga nagkomentaryo ka lang dili pa panahon. Kaya ako ikuan na isulti na kay ang iyang question diri wala gina nga iyang komentaryohan nga dapat postpone. Uba siya katungod na mo pausok. Kita lang Katoliko. Sila iya mo to ato lang daw ato niyang Kaya ato lang na ipasabot kay daghan mo katungod na dili. sa ato lang panahon na to iskutan. Sige. Iya tong pangutanon. Question Brad. Sige. Okay, mayong gabi Brad Mitchell. Okay. Daghan kayo ang akong notes diri. So, naglibog ko kasi kung magsugod. Okay, gihis ko ka ganina sa mga una-una sa lain-lain nga mga gideklara gali ka mga santo sa ilang managlahi nga views about purgatory, pananglit. Dahil santo nag-ingon nga ang mga kalag dili kaampo o dili kaampo sa mga buhi diri no ang mga kalag sa purgatorio dinapoy santo kung magay kumalimot o mga magaling to imong gilito nga nag-ingon nga o pagtulungan sa simbahan nga dili kaampo ang kalag sa purgatorio. Kini bang mga pagtulun-ana o una-una gidogma ba ni sa simbahang Katoliko o una-una lang o speculation lang sa mga ingnon na lang mga Katoliko nga gi-allow sila sa pag-una-una kay walay official definition ng simbahan ng tungod ani mga una-una sa mga Katoliko. Kay sa Katoliko kung nagtuon ka na may dogma na apoy mga teaching doon na may hierarchy na ay una-una lang sa teologian nga gi-allow sila pero wala na gingon nga official nga sa to pa pwede na siya supakon po sa uban basta walay official definition no. So sa imo bang nahibawan kini bang mga una-una sa mga Katoliko nga gideklara magaling santo official ba ning gitawag nga dogma nga dili malisok nga pagtulunan sa simbahang Katoliko? Mutubag na ko. Tama. Tungod kay gideklarar nga santos dogma. Kay di man na madugma, di man na masantos ug di madugma. Onya ang gisulti sa maong santos, imposible pud santos ang nagsulti, bagat ang gisulti. Listen po. Pag iyong santos ang nagsulti, balaan ang gisulti. Nag-ingon si Santo Tomas de Aquino, ang kalag na nasa purgatorio dili
wala sila kahimtang sa nga makaampo alang sa mga buhi. O niya, nagingon na po ang usa ka santos sa mga teologo. Nga nagingon, nga na-record sa Catholic Encyclopedia, Volume 12, page 579. Nagingon, ang kalag sa purgatorio, tungod kay sila nahiusa man sa gugma sa Dios. Sanglit ana sila sa kahimtang sa grasya o sa dako nilang gugma sa Dios. Makahimo gihapon sa pag-ampo kanato. Sa ito pa, atong makita nga ang mga teologo nga magtutuon or magtutudlo sa mga iglesia o ang santos sa mga iglesia nagkatuiris, nagkasinupakay. Okay. Sa ito pa, o wa pa ni na opisyal, wa gisulat. O kay gisulat man na opisyal. Kay wala opisyal niya, gisulat, nagsulat-sulat na yung wala opisyal. Adili ay niyal. Okay, natubag ang pangutan. Salamat. Si San Pablo o si Pedro, siguro mauyod ka na ko nga santos po ni sila kay mga nahimo maning alagad sa ni Kristo o alagad sa Diyos. Dili ba sa Biblia, wala ba higayon nga ang ilang mga demeanor nagkasumpaki? Kapag nako, kung doon naman sila ay panagsumpati, wala gisulat ang ilang duha ka bahig nga puros pagtulunan. Wala na ingon nga kaning ka Pedro maone, kaning ka Apostol Pablo maone. Wa ilang gisulti ang ilang panagsumpati ay pananglitan. Buhat 15, about 13, about 15 nagkasumpati sila may tungkol sa seremonyas, sa pagtuli. Kaya lang ni Apostol Pedro angay naipasunod sa mga Hudiyo ang pagpatuli. Apan alam ng Apostol Pablo, dili. Pero naghimo sila resolusyon. Matong naghimo sila konsilyo sa Jerusalem. Ang final decision nila, mao na to nga, wala na ang pagpatuli. Klaro, pawal dire, duha ka opisyal, duha ka pahayag. Ang kalag sa purgatorio, dili makahimo sa pag-ampo. Sa laing bahin, ang kalag sa purgatorio, makahimo sa pag-ampo. Ang usa, ang kalag, ang purgatorio, nag-anto sa silot sama sa impyerno. Ang usa, nahiusa sa gugma sa grasya sa Dios. Nabay gugma sa Dios, grasya sa Dios nahiusa, nga nag-antos ang maong dito tuwa dito sa sama sa impyerno. Murang dila iniyan. Kinatubag ang pangutan. So, naali ay panahon nga ang mga santos sa Biblia nagkasumpaki. Butulan ako, na ay pagkasumpaki. Pero ang ilang panagkasumpaki, wala gihimong duha ka opisyal na teaching. Teaching man eh. Kaya di pa ni teaching. Nga naman gisulat. Santo Tomas de Aquino pa. O di pa ni teaching, wala na lang eh. Gisulat. Kaya gisulat man, teaching. Mauna nga, may una naman nga, magpaaputa sa atong kalag. Magpaaputa sa mga nangamatay nga sa purgatorio. May una naman, sila atong iampo, kaya di na sila magkayong pag-ampo. Mga kinahanglan lang ni Brother Bonitas, i-overhaul. Okay. Overhaul rin gamay ko. Salamat. Hanapit ang sakyanan nga na ay gamay diferensya na magkakil-kil. Salamat. Overhaul rin ko lang nga natin. Lang na ito na, overhaul na lang ko. Ang atong giingon kanina nga ang pagtulunan sa Katoliko dunay hierarchy, no? Dunay kanang gitawag og dogma o mga pagtulunan nga walay official dogmatization. For example, anang kanagaling sa purgatorio na ikaingon nga santo nga kalayo gina. Na uban mo ingon nga dili kina siya kalayo. Pero ang simbahan nagtudlo nga makalayo mo nagdili basta limpyohanan hugasanan ano ba. So kung ingon ka nga dogma ang pagtulunan sa usa ka giingon nga gitudlo sa santo nga ang dili makaampo ang mga kalag sa purgatorio, naa ba kay referensya nga mahatag nako nga referensyang Katoliko nga nag-isgot og mga dogma nga apil na kanang gitudlo. Matubag na ko. Sa nabalaan basta santos, angay ko na tuuhan,
sa Katoliko kasi sila may kasantos. O di ang ituuhan ni sulat ni ipahayag ni Santo Tomas de Aquino, mura ni Santos nga wato is nagsantos. Pagkaloy po ani Santosa, gisantos na og mosulti di tuuhan. Ayaw himuon ninyo nagsantos. Himo man mo santos ana nga wa man di man day dugma na iyang ipahayag. Og dili ka botoan ilisin niyang katungod. May pa ikaw na lang mahimong santos, kini dili na santos. Kay Santo Tomas de Aquino, pero di putuhan ang isulat, kay Bulyaso sa lain. Ubihulo na nalagi ni gamay. Balik lang niya, ato ipasyap lang nga dokumento ko. Ibalik lang niya sa mekaniko nga si Sok Fernandez nga, Mr. Sok, pari pa bita na. Ubihulo na ganin ang bagong basahon na ni Sok, kay laban na kulos tig paminaw tig basa. Tungod ba sa ilang personal nga huna-huna na santo sila? Butobag na ko! Ako naglaro na parang mas klaro pa yun. Butob. Gideklarar ba silang santo sa simbahang Katoliko tungod sa ilang personal nga huna-huna o tungod kay naghinubra ang nakita sa simbahan sa ilang kamayo? Butobag na ko! Tungod kay nakita nga sila husto sa pagtudlo, na kinabuhi sa pagtulong ang Katoliko, mo nang gideklara siyang santos. Mo nagwagon mo santos ka dili Katoliko, hoy. Alang-alang ako inyong santoson diha, kasupakan mo ko sa inyong doktrina. Alang santos ako, di ba ako rin mula paso na ng doktrina ninyo. Mao ni si Santo Tomas de Aquino, inyong gisantos kay nagtudlo o goyon sa simbahan. Di ba? Klaro, tinaw. Yes. Pero ang problema lang, kay niya may disupak siya kung pagkasanto sa pagayang ipahayag. Ang problema lang na diyan sayo na kayo Gamay kagilkal sa sakyanan, ubirhulay ko lang ubirhulay ni gamay. Di ba maayo na Okay, natubag ang pangutana. Okay, dili lang siguro ako mo daghan po kong notes today, pero murag dito na lang siguro sa akong panahon. Okay, salamat. Napasipan, buta na please. Ito na. Tara. Awalan na, ikaw. Kaya salamat Pat. Michelle. Mga ito yung mga pa-kuhan na rin. Pero kana itong yung pasahon karong may kuhan ba? Ako lang yung additional nga kuhan. Nagingon mga rin, ya. Kana yun si San Pablo, katayin na yung mga santos nga wala magkauyon. Si San Pablo dito, San Pedro wala magkauyon. Pero tungod sa ilang gibuhat nga pagpakailap sa mga balitan nga santos mo sila. Ingon lang si Kristo nga kuhan, ang mudawat ka ninyo, as ipadawat na sila gyapon sa diferensya ang ilang kuhan, ang ilang interpretation. Halita sa mga kalag, dato pa mga kalag ko sila, nag-istorya. Wala mabasahin siguro, mga kasabot sa kalag. But, atong ihatag si Silbert Dunduyano sa iyang riba. Okay, mayong gabi sa tanan. Sabot din. Okay, klaro ba? Pero may mong Klaro na ninyo diya sa Leo? Ang Yolanda biktima. Lang dito, bugnaw, Okay. Katong na nga. dili ibig. Katong ipag Para sa iyang Diyos, giinitig pa na. Okay, ato lang ang yun siguro ang nasa kilid ka. Mo dahil. Paminaw kay parang padayan na ito po lang atong Nay ang kalat. baruganan. Kaya gipahayag kaganina sa atong igsuon nga naa sa Seventh-day Adventist, Evangelist Mitchell Bindilio, daghan kay sa iyang ipamahayag o daghan po kong na-takes note nga angay yung naipangutana o nakahukom ko nga ang uwan ako na lang isgutan sa akong karon sumadan ako, no? Okay, atong pasalamatan si Brad Mitchell nga iyang ipalayag to nga mga una-una. Dili aron nga ato siyang awayon, kundi para kitang mga Katoliko masayon, o bisan ang dili mga Katoliko masayon, o aron po ihatag sa atong side po sa Katoliko kung sa may atong kubag. Okay, namatay ng Pumpuwi pa ba? freedom. Namatay freedom. Sama ko din. Huwag iyo ko gamay sa kilid ko nga maghilom ng gamay kay ato maning gi-record doon. Brad, atong gi-record para malimpyo mo na itong record. Para malimpyo mo na itong record, mahangyo ko, bisag karoon ng panahon na nga, silence na gamay.
Kay ganina ato mong gitagaan po si Brad Mitchell nga hilom ta. So to be fair naman, ako lang po ngayon nga hilom sa ta kay naghanong kong nagpaabot po sa atong katinawan. Di ba? O dili nato ni ipamugos ning atong explanation, no? Atong gitahod si Brad Mitchell sa iyang side o ako po naghangyo kaninyo tanan dili lang si Brad Mitchell. Dili kana atong tanan nga ato pong respetuhan, no? Ang atong side po, no, sa Katoliko. Okay. Well, kung kaganina nga kay iskutan sa atong higala nga Seventh-day Adventist nga dunay mga santos ang nagkasumpaki sa ilang mga panudlo. Ato lang iklaro ninyo nga matawag na to ng personal nga panudlo. Personal nga panudlo. Kay ang usagod ka Kristohanon, dili sa tanang higayon nga ang iyang masulti, kada yung official statement yun panudlo sa simbahan. Mao na nga personally ang mga Katoliko, ako lang i-generalize, no? Mga Kristiyano ba, o bisan magali ang mga santos, posible magkasumpaki personal nga mga reflection. Gani kung tigtanawan mo diya sa YouTube, no, na yung mga debate niya, international debate ng English, panggamiton manggali na sa mga igsoon atong protestante kanang mga pagsumpaki sa mga declared saints sa simbahang Katoliko, sama pananglit ni St. Thomas Aquinas o St. Augustine, nga naay mga personal views nila about faith nga magsumpaki. No? Tinuod na, no? Pero lahi ng opisyal gyud nga baruganan sa simbahang Katoliko kada labi na kanang gitawag na dogmatic definition, no? Kay sa mga pagtulunan o mga butang nga ang simbahan dili kasigurado kay wala po gireveal sa Ginoo unsa gyud insakto gyud ana mo na nga kung posible ng duha posibleng i-allow na niya. Sama pa nang tagaan mo nako og example. Naay mga Katoliko ang moingon nga si Santa Maria kuno wala gyud buagi og kamatayon. Ipasaka diretso sa langit. Wala may mabasa sa Biblia na litra por litra. Pero kanang una-una sa pipila ka mga Katoliko, posible po na nga nahitabo na ni Mary kay na may example po na sa daang kasabutan nga naay mga tao nga gipangsakgaw diretso sa langit nga wala buagi og kamatayon diri. Sa yuta. Di ba? Mudritso. Posible na. O na ang simbahan wala maingon nga, sayop na. Di ba? Oh. Pero posible gipon, o daghang mga theologian ang nagtuo nga, niagi yung kamatayon si Maria. Kaya wala lang madugay, ipareha sa atong Ginoo, wala madugta ang iyang lawas, banaw sa diretso o gipasaka kani dugma na gini kanang assumption of the Blessed Mary. Nga ang teksto gali nga gigamit sa simbahang Katoliko ana nga katuhuan yun na ibasihan kanang sa pinadayag 12 nga naghiskot og babae diha nga naghulagway sa usa ka babae nga tuwas langit nga gihulagway diha nga sama gyud sa usa ka rayna kay doon na may coronation. Di ba? Hinoon kanang babae diha sa pinadayag 12 duha ang implication ana kay kung mubasa mo anang Bible commentary ni St. Jerome duha ang gitumbok anang babae diha sa pinadayag 12. Ang simbahan o iglesia o church o si Santa Maria. Kaya kung ayun na itong basa ng pinadayag 12, 1 nga to sa 5, ang babae diha giisgutan nanganak man ni Kristo. Kunya o may laing babae diha nga nanganak ni Kristo si Santa Maria man. Sa mga nga naingon si St. Jerome nga usa sa gitumbok anang pinadayag 12 si Santa Maria. Dayon, dahil mga Katoliko po buingon nga naagapon sa komentaryo ni St. Jerome nga pwede po sabton nga ang simbahan. Kaya kanang babae diha nga giskutan sa pinadayag 12, ihulagoy mo po na nga gilotos. Di ba? Gani sa symbolical words, gani giingon diha nga ura na siya o isakit po sa iyang pag-anak nga nagsimbolo ko na sa ubang mga teologian nag-ingon nga referido na sa mga panlutos sa simbahan. Iyon na. Not necessarily yun nga si Santa Maria nga niagay yun sa o ang litra por litras Biblia yun nga nagulagway yun nga kanang factual nga mo na'y nahitabo niya.
Pero daghang mga speculation mga speculation pero allowed na basta gali ang simbahan, dili siya klaro pod kay siyempre kay ng mga obispo na to, mga tao ra gud po na nga nagdepende ra pod sa revelation ng ilang matudlo. O gani diri sa Deuteronomio 29:29 ingon diha nga dili tanang gi-reveal gyud o gipalaya gyud sa Dios. Nagali mga tinago. Ang ato lang kadtong gi-reveal mo na po'y matudlo nato. So, mao na nga napoy mga pangutana usahay nga lisod gyud atong tumagon kay mismo gali ang Dios wala magpanayag sa tubagana. Litra por litra. Pananglit pumangutana ta unsang tuiga gyud nagsugod ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Di man na matubag sa Biblia. No, di ba? Naa naman na ang tubag sa ato ng mga speculation na sa mga historian. Di ba? O, ingon na nawa, so simple ra kayo na, no? Mga igsoon, dahil nandun ka sa kinibang purgatorio, no? Ang tinuod ka, ang pulong purgatorio, dili ka na mabasa sa Biblia, litra po litra. Pero matod pa ni Brad, nalimot ko nga lang, pasaylo ako, kung amigo sa piniling nasod nga, si Brad Windel ko no, na ako na ihubad sa Biblia na mabasa ka ng pulong purgatorio. Inoon si Brad Windel, natural mo na niya kay naghan yun na siyang lain-laing hubad sa Biblia, no? Nag-collect na. Pero, literally, ako maingon nga, mahimong ingnon yun nato, literally, wala gyoy mabasa litra por litra sunod sa Biblia. Siguro, diha na sa mga hubad-hubad, mahimong naa kay ang hubad ko sa Biblia, duhawan ka klase, literal o dynamic. Ang literal, litra por litra yun ang paghubad. Mo bitaw para sa King James, may pagka-literal ni, mo nang sa likwaot nato basahon kay isulayan ang pag-translate ang Grego sa literal nga matay lisod ra bagyo gayo. Pero dili noon perpekto gyud nga pagka-literal kay tao ra lagi sila naagid po'y mga mapun-an po nila sama aning 1 Juan 5:7 nga moingon mangali ang mga iglesia ni Cristo spurious kuno na kay gidugangag Amahan, Anak, Espiritu Santo pero tanawa sa pag-prove kuno anang Trinity niya kung ibase kuno sa original wala man ang Amahan, Anak, Espiritu Santo diha nga nag-usa silang usa. Ang giingon na punod sa original, gani sa bagong hubad sa Katoliko, wala naman nagyapit, giingon lang dugo, tubig, o sa tungkol sa Espiritu. Pero not yun, Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Ang atong tubag, ana, kanang sa King James, mahimong, ingnon na to na siya nga, dili yun, 100% literal ang King James, kaya naman po ipangpunan nga wala yun nakabase dito sa Greek. So, muna nga, combination ng King James para na po sa akong analysis, literal o dynamic. Gano man kay naman pwede pang puno. Gani, naman gali revised King James. Di ba? Tumanan, ako napos balay. Revised King James. Tungkol kay, wala lagi, matod pa sa mga komentarista nga Katoliko namo sa Biblia, wala lagi kuno yung perfect translation sa Biblia. Wala yung perfect translation kay tao na ko'y gumubad-hubad. No? So, ingon na. So, ang pulong purgatorio mahimong dili gyud mabasa sunod sa Biblia. Pero ang gitawag anang ngalana naa sa Biblia. No? Parehas na sa pulong Santissima Trinidad. Nga sa akong nahibawan, correct me if I'm wrong, nga parehas na sa atong mga igsoong Seventh-day Adventist nagtuo na, no? Kanang Santissima Trinidad Trinity. Pero kanang pulungan dili gina mabasa sunod sa Biblia. Sa ato pa, ang atong mga igsoong Seventh-day Adventist nagtuo po di ay o usa ka pagtulunan nga ang gihingalan sama sa paghingalan sa Katoliko o Trinity, wala sa Biblia, pero tungod kay ang gihingalan na sa Biblia, munang nagtuo sila. Kita mga Katoliko inanapod. Nagtuo ka sa Trinity, pagtulunan na nato, dili tungod sa pulong, kundi tungod sa gihingalan anang pulungan nga na sa Biblia. Unsa man ang Trinity, Amahan, Diyos, ang Anak Diyos, ang Espiritu Diyos, pero dili sila tulugan Diyos, usara. Mao na gitawag na itong Santissima Trinidad. Mao na naa sa Biblia ang pagka-Diyos sa Amahan, Anak, Espiritu, implied. Pero dili, tulo sila ka Diyos. Inana. So, kana pong purgatorio, dili man nato mabasa ka ng pulunga, pero gipasabot na sa Biblia. Asa man na pananglit? Kung dagan ta sa Makabiyo, dili sila matuo silang Brad Mitchell ani, kay para nila, nilabot sa dagang kasabutan. Pero lahi ni nga isyo, naputay, debate ani. Okay. Kung tinuod ba nga walay apil ng Makabiyo sa dagang kasabutan, taas na kay ato bang isayt ang history. Aron mahibaw ano to kinsay nagsultis tinuod, no? Kinsay nagkuha, o kinsay nagpuno, no? So ato nang mahibaw ang
niya kung kana mo itong topic sa magabiyo gahisgot og naipag-ampo alang sa mga nangamatay. Di ba? So mohom ang doktrina sa purgatorio ana kay mo man na ato magaling ng atong i-obserbar og ba. Sa sunod pa November 2. Pero pwede naman nato na imo ang no, may magpugong nato na atong i-advance pahinuod anang November 2. So mao na nga kung naipag-ampo alang sa nangamatay, dili na yun na para sa langit, kaya sa langit di naman ito kinahanglang pag-ampo. Di ba? Dili po siguro mayong diri, kaya wala naman diri. So, mao na, kung lugar na siya, makalayo man na, gursa na diha, no? Walay official definition ng simbahan ana, makalayo man ang dili. Ang giklaro lang sa simbahan ana, basta kana siya linisanan. Whether kalayo na siya nga linisanan o dili, basta linisanan. O kaya, gipasabot po na diri sa 1 Corinto 3. Di na lang ako yun bukbon kay hinay po kumuha mo Biblia, pero ini-cross-examine, mahimong basahan na to na. Sa 1 Corinto Kapitulo 3, versikulo 14 ngadto 17, gihulagway diha o gipasabot diha ang tulo ka padulngan. Di verse 17, gisgutan diha ang kalaglagan, which is pwede na to i-connect sa impyerno kay kanang impyerno kalaglagan man na silot. Dayon nagisgot diha sa 14 og kaluwasan kay nagisgot og ganti ug wa may laing ganti langit man. Pero sa bersikulo 15 gahisgot diha og ganti o kaluwasan pero giagi ka og sama ra kuno nga nakaikyas kas kalayo. So, una na ang ipasabot nato nga padulngan sa mga tao nga hiabtan sa ilang kamatayon nga ang ilang sala gihulagoy lang nga binyal nga pwede pa ikaampo. O tingali mo ingon ta nga asa man na mabasa sa Biritas, man na mabasa Biritas sa Biblia nga ang sala dili man nagsama ang gibugaton. Una na sa 1 Juan 5:16-17, nga naay sala nga ikaampo pa, naapoy sala nga dili na gyud ikaampo. O siyempre kanang naa sa impierno dili na gyud na ikaampo. Pero tingali mo mangutana ang atong igsuon nga unya kung tuwa na sa impierno panalitan na mga Katoliko nga nakasala og dagko. Yang anong iampo pa wala pamisahan pa mangyapon na. Well, ang tubag ana common sense nga tungod kay wala ta gialaw sa Ginoo nga masayod gyud kitang mga buhing Kristyota, wala ta gialaw sa Ginoo nga masayod gyud sa unsay padulngan aning mga tawhana sa ato padilit ta niya pakasan-on kung magpunay tag-ampo ana nila expression of love. Ano man kiwa man ta kasiguro kung asa ba sila purgatorio batog langit sila. So nganong sa moral philosophy, moral law, pakasan-on nitas Ginoo ana nga man ta masayod. So ang ato lang nga gi-express sa atong gugma nila nga pamasin nga basig na sila sa purgatorio. Oh? Di ba? Kanya wala po'y mabasa sa Biblia nga pagkasadod tas Ginoo ana no? Nga kung expression of love nga ato silang iampo, no? Pananglit og tuwa na gito sila sa impierno na wala tay mahimo na basta ang ato lang ipakita, no? Nga nagmahal kanila. Nga unta kung bitaw nga iawhag ang mga Katoliko nga dili gyud magpakasala, no? Dili lang gali ingon nga para sa nanguban nga pwede ra makasala basta binyal lang kay ang sana ang binyal mahugasan naman kay adto mas purgatorio kay ang tanang nas purgatorio makaadto naman gyapon sa langit. Kaya para nako kung sigurista, ako sigurista man ko, ganong mag-ambisyon man ta og binyal sinra to nga aron mapurgatorio ta aron masiguro ra gyapon ta sa langit. Kaya kung masipya ta na mortal man gyud na. Di ba? Para sa naguna sa eskwelahan kung muteka o exam, ang atong yung target dapat 100% o 99 ba? Kaya kung masipyan, 85, 87, basta nagyapon. Kaya kung mga misyon kag 85 passing, for example, mo na passing, masipyan na 84 or 70 ba, hagba man yun. Di ba? Muna nga, ang akong technique yun, no, nga, bisan binyal silikayan, no? Kay parang, gato bitaw gisgutan ni Brad Mitchell kanina murag ginay librong Katoliko nga gihulagway nga murag impierno ng purgatorio. Okay. Tinuod na kay purifying fire man na namanggali kanta na purifying fire. Oh, pero wala gyud dugma ang simbahan nag-define nga kalayo gyud na. Basta unsang klasihan makalayo man nagdili basta linisan na nga kahimtanga, no? So mao na
mga igsoon akong pagklaro ninyo nga kanang purgatorio sa ako nang ingon mahimong litra por litra dili na mabasa sulod sa Biblia kanangalana pero ang gihinganlan ana gipasabot o implied sulod sa Biblia. Kunya wala po nanudlo ang mga apostoles si Kristo nga walay purgatorio. Di ba? Tungod lang kay ang pulong purgatorio wala das Biblia. No? Pareha sa pag-ingon nga ako tinuod ko nga tao, bisan wala gyud bisag usa ka bersikulo sa Biblia nga si Silver tao. Di ba? O logic ba? No? Mga pilosopo ba nga kinahanglan mo malandong ta kay usahay kining Katoliko sige lang pangita litra por litra. Nga bisag dili dautan ng pagtulunan, no? Tungod lang kay litra por litra dili mabasa sa Biblia, iniklara nga dili na tinuod. Mo bitaw na nga sa pinusupo nga pangutana o ganabang sila pa inubugado kung walay purgatorio asa mabasa sa Biblia nga nagtudlo si Kristo ug mga apostol nga walay purgatorio. Di ba? Dayon mga igsoon, taas-taas naman to niya, summary naman ko, kunya gani sa akong notes o magay ko magdungaw, daghan pa untang dapat na ko i-take up. Pero naluoy ko ninyo ka lapas naman ta, let's exercise. Pero murag ako, among pagkataon ko, ganahan ko fair, o na nga, wala naman untay panahon sa pangutana, kay sa man muang yung post-moderator nga, tagaan na to si Brad Mitchell, o ninyo nga, niadiri nga pangutana. No? Okay. Dagang salamat. Okay. Ayun. Salamat kayo, Brother Brita, sa imong pagsaysay dahil sa kalag na astrolatorio. Imong giangkon na wak ka nahibalo nga ang kalag na abas purgatorio. Pamasin. Igamit ka sa pamasin. Sakton ba nato nga ang inyong pagtulungan sa Katoliko gibase ang pamasin-basin? Depende sa revelation kay ang mga dogma dili kana pamasin. Pero kanang example, pero kanang pag-ingon nga kanang purgatorio kalayo ba nagdili, wala gi official definition ng simbahan na. Muna nga ang mga theologian allowed mo speculate na. Kini bang doktrina Kristiyana dogma ni dili? Doktrina Kristiyana Dogma ni dili. sa akong pagka-Katoliko, di ko makaingon nga tanang libros Katoliko akong nasubay. O dili ko makaingon nga nasubay na ko tanan base gid sa dogma sa Katoliko. So, I'm sorry to say nga dili ko makasultiana. Abot sa tom, dili ka surbol nga kining pulong doktrina sa Katoliko kung Kristiyana Katoliko, sakto ni mga waka kay balong dogma ba niyo di? Well, kung naamon ko ikauban diri nga na sigurado gyud mahimong mangutana po nila o sila may motubag, pero sa akong kabahin, siguro na siguro dugma po dagoy diha mahisgutan, pero posible po dagoy mahisgutan po ang uban nga dili dugma nga speculation lang. Sa ato pa na kay mato pa rin nimo siguro doon na ni speculation. Sa ato pa doon na guday doktrina sa Katoliko nga only speculation. Well, ang speculation basta di lang daotan allowed, pero dili na siya ingon dogma. Okay, allowed. Okay, salamat. Ingon man din sa doktrina Kristiyana, pahina 32. Okay, nagingon. Unsay purgatorio. Marito ba ha? Ang pangutana, unsay purgatorio. Tubag. Ang purgatorio mao'y usa ka dapit nga halapitanan sa mga kalag nga nangamatay sa grasya sa Dios. Apan wala pa sila nakabayad sa tanan sa ilang kaugalingong mga utang sa Diyos ng katarungan. Gusto mo? Gusto. Okay, salamat. Kaya ang purgatorio hapitanan man sa mga kalag sa nangamatay. Tama-tama. Naanabay pare nga mahingon kining tawhana ayaw na lagi ampon ninyo ang iyang kalag kay hinimbahon bayani. Kining tawhana devoted Katoliko ni. Sige ni kapuyon na nagsimbahan. Apostol ni.
Ayaw na lang ninyo ang iyampo kay tuwa na sa langit kay ang kalag, ang purgatorio halapitanan naman. Bot sabton dili makaatog langit kundi lumagig purgatorio. Tinaw din eh. Tinuod yun ang ay Sunod mga tanan. Ang matarong kung mamatay, mga to siya ng purgatorio eh. Kung ang taong matarong mamatay, kung depende no kung ang matarong nga naay venial sin kay kung yung ikag naay venial sin naa pa naay sanctifying grace, so dili ka automatic yun nga impierno ana. So mahimong matarong ka in the sense nga naa nimo ang sanctifying grace. So kay kanang tanan gud nga nas purgatorio munang malangit na sila kay naman sila sanctifying grace, ang ila lang nga linisan sa atong mga venial sin nila. sunod mga tanan. Malingon din eh. Unsa ang sala nga mortal? Uyon ka ba nga ang kalag nga nakasala, ang taong nakasala og mortal, ang kalag madutso ka impierno dili maging purgatorio. Yes. Correct. Sunod mga tanan. Kano bang mga tao nga dautan kayo sa pagkinabuhi? Kung mamatay sila, dili na ba naiampo, dili na ba nakatiyan, kaya ang maong kalag, tuwa na sa impierno, wala sa purgatorio. Diba? Kung sigurado may mga Katoliko, apil na mga kaparian, nga kanang tawhana, sigurado gito nga ang ilang sala nga nahimo mortal, dili gyud ang ayampo. Pero sa ato nang ingon kaganina sa Mundi Liberation, kami mga Katoliko, wala mi gi-allow sa Ginoo nga masayod mi sa unsa gitong tawhana, no? Kay posible man nga nakapangayo to siya pasaylo sa Ginoo so wa pa siya namatay. Okay. Diba? Matot pa nimo, kaming mga Katoliko, wala binasayon. Bukod santo nimo, paningon sa inyong basahon, na ang matarong na tao kung mamatay, madritsos langit, ang iyang kalag. Kung ang dautan mamatay, ang iyang kalag maatong impierno. Kung ang nakasalang binyal, dili kay matarong, di kay dautan kung mamatay, maatong purgatorio. Kinsa may, kibasihan nani, wamo na sila, sa Cyrus Ginoo, ang pangutana, kung wala sila, sa Cyrus Ginoo, pwede ba posible yawa ang nagpusairan eh? Okay, one man siguro no, sa logic, kung ang Diyos mo'y uwis, dili ang tao, natural na lang na kitang mga tao dili huwag kita kabalo. Sigurado, di ta kasigurado nga, bisan nga nito si Judas. Kung sa ginangatan na to, tungkol kay, wala po giklaro diri sa Biblia, litra por litra nga, kato si Judas na impierno yun. Pero naalay mga basis na to, tungkol sa ibukaton siguro siyang sala nga mo speculate nga siguro impierno gito si Judas, pero wag gyud litra por litra sa Biblia na ang labi na sa iyo ana ang Dios ra gyud. So kita ang atong pangunahuna. Okay. Nena ang akong pangutana. Sa matag pangadji kung dunay mamatay, ang mangunahan uban sa nagsabat, kaloy-an mo Ginoo ang mga kalag sa purgatorio. Kaloy-an mo Ginoo ang kalag kung sa Juan de la Cruz ang namatay, ang kalag ng Juan de la Cruz na tuwa sa purgatorio. Pangutana, kana ba ang pagsulti sa mga nalabtan na ang kalag sa namatay tuwa sa purgatorio? Nagtugan siyang tinuod na nahibalo siya or ang iya bana-bana lang? Yes, kuana, pamasin. Pamasin. Okay, wa man pod ki dili sa Biblia nga pamasin ta, no? Labi na kung may katarungan pod kay tao ko ta dili ko ta Dios nga nasayod sa tanan. Okay. Yo. Buhat man mo sa itong brother Britas, kung mayroon ko nga kaluyan mo Ginoo si brother Britas na to as Amerika, nangani, wag gani ko kabalo kay ato kag Amerika, ngayon kong tuuhan. Pag-ingat ako ni mga si Britas to sa Amerika, pero niara ka na suri-suri sa tipulong. Ang pangutana, sa imong hunahon, ngayon kong tuuhan din eh. Diba? Well, duha man gud ka putang atong pwedeng hisgutan ana, no? Kay kung honest lang ang imong pagkasayo, because lang sa imong una-una lang speculation, sa moral philosophy sa Katoliko ana not considered to be a sayop or sin, no? Tungod kay imo ra man ang una-una, na posibleng matulong, posible po dili. Pero kung nasayod yung kagyod sa katinuod, imo yung tuyoon o hiwi ang kamaturan, isang nasayod kagyod kung sa yung tinuod, namurang ka na may dili na gibayo. Sa ato pa, pag-ingon di ay sa mangunahan na ang kalag sa namatay ito as purgatorio, wag yun ay sa kasiguruhan. Diba? Ang kuha na,
tungod sa gugma sa mga Katoliko sa bisan kinsa mang namatay, unya tungod kay wala man may allowed sa Ginoo nga patiwasa lang ko na patiwasa lang ko. Tungod kay wala man may masayod gyud kay wala man may gi-allow sa Ginoo nga masayod gyud sa unsa gyud ang factual o objective nga gidulungan natong tawhana mao na nga sa for the sake of God, no? Kami among gihuna-huna nga wala mi is Ginoo na expression of love. Gawas na lang kung giklaro sa Ginoo namo nga katong tawhana impierno na niya among yung i-insist nga tuas purgatorio kana murag dili na mayo. Dili ba usa ka pagbutan-butan nga mong nga kanang tawhana, kanang butan na na diha pero wala dahil kay kasiguran na ba? Dili Sa tubangan sa husgado, sa pabigon sa usa ka nagpabaton, kanang butan na senior huwes na diha pero diha wala diha pagpamakak o pagtugas nila. Tubag. okay, ang butang-butang gali sa akong nahibaw-an nasayod kas tinuod. Dahil imog yung tuyo og hiwi pagstorya niya sa pugmanan. Mao na butang-butang pero kanang wa ta masayod kay wa lagi dili lagi ta exactly nasayod og na purgatorio ba tog na impierno. So meaning kung masipyat ng galintaan, honest mistake. Kunya sa pagtulon ng Katoliko sa moral philosophy, honest mistake is not considered to be a sin. Okay, sunod ba? Ang sala, katong nasayod yung kas tinuod, unya imog yung hiwion ng tinuod. Kana mo'y sala yun. Pag-ingon kay bato pa rin wag yun mo sayod. Mano ba nung naingon na atos purgatorio ng mga kalagang wag mo na mo sayod makato ba rin hindi? Sa common sense lang, tungod kay wala may kasigurado, tungod kay among gihigugma tong among igsuon nga namatay, kanya wala man pud may English Ginoo nga ninaog sa diri, oy ay namo ning ampo ani kay impierno na ni. Wala man pud siya nag-ingon, so namasin mi nga basin biag binyal ratong iyang naa, so mo nang among gid sang iyampo. Okay, sa akong nasabtan sa imong tuban, uyon ka nga ang inyo ba ay pagtulungan sa purgatorio o ang kalag na purgatorio usa lang mo ay kapamasin-masin. Well, ang pamasin nga tungod kay kitang tao dili na kita all-knowing, ma-consider na. Kay pananglit ako, na ako'y tuyo sa Cebu. Nyawagi ko kasigurado na naabato siya dito, nyawa po'y nakasulti na ako o naabato dito wala. So, anto lang ko dito, pamasin. No? So, dili daw ta ng pamasin, basta reasonable. Kana lang, salamat, no? Okay, ako na po. May kapeda Bador, ang aking pumunta na Bador, inig kabanhaw na sa mga patay, magminyo ay ba sila? Balitan na, tunapag nabanhaw na galing, nabanhaw na ang mga patay. Dahil, magminyo ay ba sila? Tupad. Sa Ebanghelyo, kung huwa ko makalimot, kung bagong langit po nagbagiyota, no? Sa General Judgment, ang ibang gitumbok, General Judgment. Basta nabanhaw, magminyo ay ba ang mga Sa General Judgment, o bisan gani dito sa langit, wala na yung minyoy dito. Ipakasama ng murag. asa man nabasa? Mahimong dili ko kaatag ni mong letra kay nalimot ko ang akong gibahisis nga. Pero sa akong nahibawan, murag na gina siya, no? Nga na siya nga dito sa langit or sa pagbalik sa Ginoo or paghukom sa mga buhi o pinatay sa General Judgment, like itong particular. Okay. Sa General, wala na nang minyoy. Salamat kay Pinod man dili magmamangay. Lain ito na pangutana. Nag-isgot man gud ani itong purgatorio. So para sa inyo, lagi purgatorio. Correct. Kaya sa amo, wala mo ng purgatorio mo na nga Atong ginawa. malibog ko nga asa nang nabasa sa Bible, mawala may purgatorio, langit ra mag-impierno ang atong naukban. Dili po mabasa nga walay purgatorio. Wala di ko kabasa nga dunay purgatorio. Wala po yung Pero mabasa. ang among master, nag-ingon gud nga wala purgatorio, langit lang impierno. Akong gitawad po. Akong gitawad. Okay. Wala yung utana. So, salamat o kaning atong panayag diri, dili ni siya pamugos ha. Kuha na ni freedom of speech, no? Freedom nga mapadayag sa itong gituan. Aron matagaan ka mong naminaw o kumbaga sa merkado ba na, itagaan mo klaseng-klaseng mga baligya.
aron makapili mo, no? Ipaminaw na to ang side sa nila sa mga dili Katoliko, inyo pong ipaminaw ang Katoliko o masalamat sa Ginoo nga iyang gihatag tanan aron makapili kita, no? So kana lang. O atong ibalik sa moderator o ako na lang po paimuslan kamay nga si Veritas natay programa sa radyo, no? Matag Domingo sa DXDR ugma, no? Natay programa sa radyo sa DXDR. Oh, matag Domingo alas 6 ngadto alas 7 sa buntag. No, sa una alas 12 na sa udto. Alas 12 tama na launa pero atong ibalhin og buntag, no? Alas 6 ngadto alas 7 sa buntag sa DXDR. Nya kanang DXDR madungog yung tas duha na, no? Kay DXDR ug IFM kay AM ug FM na. Sa AM 981 sa FM 94.1. Ngayon naka-live stream man ang DXDR kay naa may website nga ang admin po na kining inyong higala, no, si Veritas. Ang website sa Arimin sa DXDR arimindipolog.weebly.com. Live po na sa internet. Mao na nga madungog sa radyo, makita o madungog pag yun sa tibuok kalibutan kung naka-live stream. No? Iyon na ang atong pasalamatan sa Ginoo nga ang atong serbisyo pang tibuok kalibutan na yun. Okay. So, kailan lang o ako ibalik sa moderator. Salamat, Brad Silbert. Mapuno lang ta kamay ulat mo magtawa sa itong kanan. May tungod sa kanang mga matay ba? Kanang celebration ugma. Ang giingon dire gyud nga klaro kayo. Ini ang hinungdan. Yato pa doon hinungdan gyud may hinungdan gyud kayo. Ngano nga ang maayong balita iwali sa ngadtos na nga matay. Dato pa ang taon. Di ta maglaom nga katong nga matay wala to kuan ug asa sila sa perno sa kuan sa purgatorio ug asa sila sa langit. Dili ta magkuarela kaning maghuna-huna. Dili yung ta kinahanglan pagawalihan ta. Pero ang mga matay ng pagawalihan ha, nya sa 1 Pedro 4. Kung sa pagkagingon dire, nangamatay na, nga gihukman sa buhi pa sila. O katong mga buhay pa sila, doon na siguro sila yung mga nahimong mga dautan, gihukman na sila, pero sa mga buhay, ang mga buhay na naghukuman eh. Pero doon na pa tayo kapag doon na pa tayo paglaom, nakatuloy yung mga nakahimong mga sala, dili na to, una-una nga tuwa na sila sa impyerno, o asa to sa purgatorio, basta na ang selebrasyon sa pagwali diya sa mga patay. Mga labing klaro. O, may pangutanong dito, tuwa sa impyerno, o nagtuo ba kung nga kwan? Dili. Doon na iyang espiritu nga kahimtang sa matag na matay. Na kinahanglan ang pagwali dito sa iyang ilugnan. Maribot ipasabot, doon na sa espirituhanon nga kahimtang dito sa iyang ibutangan o asa siya. Tuwa sa impyerno, tuwa pa sa kuan sa kanang purgatorio. Sa to, espirituhanon kahimtang sa namatay. Kaya guwapa, ang ano magpa-kuan na tayo iya pangutan na pa po nga kanaday ko nung kuan nga anos apa human tao pag-ampuan ng mga namatay. Dili na kinahanglan sultian baka ano sa mo. Kuan kay mintas buhay baka naghinumdum kasi mong mahal sa kinabuhi. Kanunay ni mo ning buhaton. Kay doon na sila espirituhanon nga kahimtang dito sa ilang dagutangan. Dahil po na pagkasabutan ninyo. Okay, so, hindi na ito natapos atong pagtulong sa atong Bible study o Bible sharing. Bible sharing niya, dili ni Socrates Socrates book sharing. Bible sharing. Anong mga atong mabasahon ng Biblia ni isulat ni Socrates kaya mapatong interpretation sa Bible. Bible sharing natapos ng takna sa Catholic Independence. Atong gihanyo ang atong mga mag-aawit sa piniling nason maman niya atong mga mag-aawit. Amala na isa.
ipasaylo mo ako, O Diyos. Saigon ko ikaw, ipanggap mo ako, matod sa mulong mo. Bisan sa kapagyasan, ipasaylo mo ako, O Diyos. Daigon ko ikaw, pagkasimbahon alagaran ko ikaw. Sa bisan asa pagdalan mo, ibayaw ko. Labihan ang grasya mo, nagikahatag ka na mo. Pagkasimbahon alagaran ko ikaw. Ipanggap mo ako, matod sa mulong mo. Bisan sa kapagyasan, ipasaylo mo ako, O Diyos. Daigon ko pagkasimbahon alagaran ko ikaw. Sa bisan asa pangalan mo, ibayaw ko. Labihan ang grasya mo, nagikahatag ka na mo. Pagkasimbahon alagaran ko ikaw. Pagkasimbahon alagaran ko ikaw. Sa bisan asa pangalan mo, ibayaw ko. Labihan ang grasya mo, nagikahatag ka na mo. Pagkasimbahon alagaran ko ikaw. Pagkasimbahon alagaran ko ikaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Nangitong Amahan, daghang kayong salamat sa laing higayon nga imong gitubod kanamo nga nakapadayon kami sa among tahas isip imong mga anak nga kinahanglan gayon isabuag ang imong mga pagtulunan nga naisulat sa balaod na sulatan. Dili na mo kalimtan ang imong tahas nga imong gipamulong sa unang mga mensahero nga imong gipili, mga apostol sa diyang nagingon ang imong anak nga among Ginoo, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, iwali ang maayong balita. Apan pasayloa usab kami nga tungod kay tao rami o tungod kay dili managsama ang among mga pagsabot o mga speculation. Panguna-una sa imong mga pulong nga naisulat, maong dili kalikayan nga manag-diskusyon o manag-debate usab kami. Among gipangayog pasaylo ang giingon nimo sa imong pulong nga ibawal ang binurong o dili maayo nga debate. Kung kana amo mang nahimo pasaylo ami ana. Pero tungod kay naapoy mabasa diya sa Biblia nga San Pablo pananglit nakikdebate o nang kay mga panahon nga amo ning gihimo o naglaom mi nga maparihas sa iyang pagkig-sharing nga nahulog og debate nga imong gialaw tungod kay gikinahanglan man pud usab nga madayag o maayag gayud ang kamatuoran nga nagkinahanglan gyud og panag sultihanay o hinaot unta nga mapadayon
kini o unta dili na mahitabo to sa atong nahibawan nga dunay dili maayong nahitabo kaganina no dire. So sa kinatibuk-an ang among pagpasalamat gayud mo among gipauna o tungod kay tao may saylo kami sa among mga kalapasan nga nihimo niining among gihimo karon. Salamat o panalangini pa ang umabot pa nga mga Sabado nga kini among ipadayon kining buhata. Kini tanan among ipasalamatan ug ipangayo sa gihapon sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo nga imong bugtong anak among manluluwas uban sa panabang sa mga anghel ug mga santo sa langit. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Salamat sa grupo sa piniling nasun nga wala kayong ang ilang suporta. No? Kining mission diri sa matang Sabado. Salamat ni Brad Jun po na akong kauban. Nga kugi po mo magpasan aning mga sound system. Ito dili ni kugi magpasan si Brad Jun na wala yun tayo magamit sa likod. Uy nga, karoon ko man naabot ang uwan. Daghang salamat sa mga tigpasan. Kaya. So nagawid mo ko ani. Kita pa mo ganina. Hindi ko lang oras.